Padayong gisubay sa Bagyong Julian ang kabaybayonan sa extreme Northern Luzon, ilabina sa Batanes. Katapusan kining nabantayan alas 2 ganihang hapon. Sa weather bulletin sa PAGASA nga nahimutang sa coastal waters sa Sabtang Island sa Batanes. Nagdala kini og kusog nga hangin nga 175 kilometers per hour ug ang unos nga moabot sa 240 kilometers per hour. Mamahimong bisan unsang orasa karong hapon o karong gabii, mahingpit na nga mamahimo na kining usa ka super typhoon. Signal number 4 ang Batanes, signal number 3 sa Babuyan Islands, signal number 2 sab sa mainland Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte ug lakip na sa northern ug central portion sa Ilocos Sur. Sa labing awahing banabana sa PAGASA, posibleng magpadayon ang pag-irog sa bagyo paingon sa west-northwest sa dili pa kini mogawas ugma. Sa Miyerkules, mamahimong mogawas na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility apan musud kini pagbalik ug rumbuho niini ang Taiwan. Sa paglihok niini gipaabot nga Huwebes kini gipaabot nga mogawas sa Philippine Area of Responsibility. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Cebu, Bohol, Samar ug Leyte provinces tungod sa pagpanugdog og kilat. Masinati usab ang kusog nga uwan tungod niini mas maayong magbantay sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod.